RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Hanggang tumatatampo, nagdasingan nga Alex. Si Pastor Newmil maning nanawag. Hello, Pastor. Hello, Alex. Kumusta naman ka? Okay ra, Pastor? Nara ka rin sa inyo? Oo, di aragyapon, Pastor. Di amon ko rin sa Cebu. Unya, ko higala diri nga kinahanglang trabante. Usaman ka na kang trabaho? Unsa mang trabaho, Pastor? Mag-deliver ka og tubig. Usaman ka na ka? Mananghid sa ko nilang mama ug papa, ha, Pastor? Dili mi musugot nga imuming biyaan dinhi, Alex. Ma, Nilarga na gani sa Manila ang uban nimong igsuon unya mularga sa Kaog Cebu. Ayaw na may biyahe din dong. Kay wala gimi kauban sa mama nimo kung lakip ka mo biya usab namo. pa. Mao ba? Hindi mo sugot ang iyong mga ginikanan. Di lagi, Pastor, ay. Nindot kayo yan, ha? O Cebu, aron sa makakita kong lang lugar. Pero unsa ka man, di man musugot sila si mama o papa. Sige lang. Kung mausap gani ang una-una sa iyong mga ginikanan, ibawalan ko ha. Kaya nakinahanglan man sila og dugang tao. Sige, Pastor. Salamat. Ani naman tingali ko maniguwang din sa bukid eh. Kay di man musugot sila si mama o papa nga. Muadto ko sa Cebu. Uy, si Kuya GR maning nanawag. Hello, Kuya. Hello, Alex. Musta naman mo niya? Okay naman, Kuya. Sa si mama ug papa, musta? Maayo naman. Sa may trabaho ni mo? Lagi Kuya eh. Kay di man musugot sila si mama o papa nga. Mularga ko og Cebu. Sa ato pa nagsigil na nagpabuhi niya? Katakot mo glawas niya, dili ka mangitag trabaho? Uy, pangitag trabaho, uy. Sige, pabuhay na sa itong mga ginikanan, kitikuha na ka. Kuya. Di nagyog kang magpapugong dong. Mularga ninyo kag Cebu. Mularga na lang kong Cebu pa. Kay sakit kig sinultihan ng uban akong mga igsuon. Wa na may mahimo. Kay di ka magid magpapugong. Pag-amping dito sa Cebu, ha? Ma. Og salamat kayo ninyo. Pag binuta lang yun din si mong trabaho, ha, Alex? Pakita nga may kang trabaho. Ano sab, di ko mauwawan kay ako ba ang paso ni mo din eh. Ay kabala ka, Pastor. Magbinuutan ko din sa akong trabaho.
salamat kay nahumanagid kog deliver og tubig. Mag-Facebook sa ko, be. Kay, wapa may i-deliver. Uy, unsam ni gipuhos akong igsuon. Namatay ko na si Papa. Odong, wala na si Papa. Patay na. Kinsa may nagpahibawan ni mo, te? Nama ko'y mga amiga nga tuwa sa ato. Ilang kong ipahibaw. Inuo ko. Unsa mo kayo namatyan ni Papa? Pauli na lang, Dong. Kay mabauli sad mi. Sige, te. Pupauli ko sa ato. Papa, High blood pa yang inyong amahan. Ugwa ko din sa ato sa niyang giatakin siya kay nagbalhin ko sa baka. Sa akong pag-uli, munalay akong nakita nga nagbuyon ng inyong amahan. Iba umta ka nga high blood nga itong amahan. Ganun yung sa gibiyan, Alex? Ganun nga ito siya kang Cebu. Ako ba inyong basulon nga namatay si Papa? Kuya, iba nasuko maganako kay gadako lang akong lawas unya nagsigil ako pabuhi nilang mama o papa. Mahimo ba? Ayaw na lang mo pag binasulay. Mahimo ba? Ayaw mo pag-away? Wala tayo mahimo kay patay ng inyong amahan. Ato na lang nawaton nga wa na siya. Human naman ang lubong sa inyong amahan. Ang imong mga igsuon na malik na silang mga trabaho. Ikaw, kanos amang kamubalik sa imong trabaho. Di na ko mabalik sa akong trabaho, ma. Ha? Ang ano man? Di na ko gusto nga masubli pa ang nahitabo ni Papa. Nausa ko sa ilang gibasol sa iyang kamatayon. Unya o sa may imong plano ron. Anin ako din sa ato, ma. Ubananti ka. Ako ka, Auntie Manon. Hangtod na sa katapusang gutlo sa imong kinabuhi, ma. Alex. Ang kinabuhi ta ni ining kalibutan usahay may mga kagulanan apan ayaw o kabalaka. Akong nahuna-huna nga luoy kayo nga akong inahan nga akong gibiyaan. Maong nakahukom na lang ko nga magpabilin din sa bukid. Aron pag-atiman sa akong inahan. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ng akong tambo. More power sa RMN.